Kung gusto ka mga kabukid nga mahimo kang paspasiro, ipalina ni nga insekto. Gitawag ni sa mga kabukid og tugdon langit. Ang komonim ani mga kabukid, crane fly. Gitawag ni siya og crane fly mga kabukid tungod sa iyang tiil nga tag-as kayo, mura og crane. Paspas kay siya mobabing mga kabukid. Naay mga dagko nga klase ani mga kabukid nga kung makita sa mga bata sa unang panahon, ilang gukoron og ilang patyon kay gatuo sila nga mao'y dinggi. Paspas kasi ang muliok mga kabukid, labi na kung naay predator. Kay ang predator nga gatanaw sa iya mga kabukid, malibat kadugayan og di siya makaon. Dili ni siya mamaak mga kabukid, kay wala ni siya ay tango. Dayon dili po ni siya makadala og mga sakit-sakit. Pag-abot sa ilang adult stage mga kabukid, halos dili na sila mukaon. Ang ilang priority mga kabukid, ang pagmating, ang pagpadagan sa ilang mga anak, ang pagpangitlog. Makita na sila kasagaran mga kabukid, maglakaw-lakaw o magbitay sa cobwebs. Mao ni ang ilahang formation mga kabukid. Salamat sa pagtanaw, hinaot ka nakatay dugang pagtulunan sa adlaw-adlaw niyong panginabuhi. Bye-bye.